Sa mga struggles o mga troubles this batch 6, nagpadayon lang gyapon ta bisan og daghan mga problems. Hi everyone! So welcome for this week episode. I am Elisir Kent Maulas. No? So together I'm with Jonril Taliedo, who is a batch 6 learner. So hi Jonril! Hi po sir. No, before ta magkuan kung sa tong pagaisgutan karon, mga mustas ako sa imo. So, musta man ka like karon no? Physically, emotionally, spiritually. Excited na sir kay sa pagkadugay-dugay nga pag-eskwela sa makahuman og eskwela for 5 years sa high school murag na kuan na lampos ra gyud. Wow. To, taga-asa di ka Junri? I'm from Pro 4 Tablon sa dito sa Cagayan de Oro. Ay, Tablon. So, silingan na no. So, taga-taguluan po ko inyo ha Tablon. So, murag pila ra ka kilometers no away from us. So, pila na ba to di mong edad? I'm 25 years old. 25. So, medyo magulang gid kayo sa ko ano. So, okay ra na siya no. So, tuod so nag-elementary, nag-eskwela bag elementary? Yes. So, dito ka sa 27 o 2007 o 2008. So asa man ka nag-elementary pod? That's the book. Tablon. So basically ang dana lagid mo na kuyo. Yes. Sukat pa sa una. So Tablon nagyapon ka. So daw pag after nimo pag elementary, di ba? So like when maka nag-start sa night school or when ka nag-enter sa night school program? Sa night school mo bagway pa lang sa karon. Kay nag-enter man with me og sari-saring aralan. Then kuan si Ma'am Jai sa mo nga yaming pag-grab og opportunity nga mag-join sa XU NSP. Kaya nag-apply mi nga konti. Ang ipili mo ko na ko nga pathway sa akong pag-enter sa sari-saring aralan is education man gyud. Makahuman gyud ko sa akong pagka high school ko. No, okay. So, nice kayo na siya, no? So, kanang, like, aside from that, unsa pud ang, like, nag-inspire pud sa imo nga mag-continue or magsulod sa night school? May sa kuha lang, ako ra gyud kaugalingan. Sa na po ko'y ma-achieve ba. So, karon na, kauban pagyapon mo yung family. Yes. So, pila mo kabog igsuon? We're 7. 7. So, kami kay tulor, 7 lang. So, 7 mo. So, dagan mo laki or, like, 4. 4 ka laki, and then Three. tulo ni kabae. So murag dibog ikin yung balay no. So amo kay kuan namang good ako ra isa laki tapos duwa rin kabae puro pag gagmay. Like also since mo graduate naman ka di ba as a learner sa ALS. Like unsa may mga ka feel karon? Excited nga na nervous lang kamay. Kasi mong ko na inspect nga kaning kuan ko na ibalaan ba nga dali ra kay ang bulan nga mahuman siya. Wow, grabe no. Pero like kana nga bulan no, pila ka bulan nimo nga pag-antos nimo. Like unsa man imong mga personal mga struggles or maybe imong experiences nimo as kanang Kay kung sa experiences lang sa modules kay modular man amuang na kan karon di man wala pa may face to face. Kung sa modular lang gud is pagbase lang sa time. Schedule mo sa time kay na di mo gud ingon nga pag modules ra kung magbuhat ka trabaho ka sideline work mo gud. So with regard sa sideline nimo like unsa like every weekdays like Monday to Friday nimo ban trabaho? Depende kung makakita ko sideline sa construction labor. Construction. Kuan nga siya Monday to Saturday gid. Gabi ra mabuhat ang modules. Grabe no. Juggle both ang pagtrabaho and then ang pag-eskwela as sa ALS no. So like grabe gyud pa kaning kamot nimo no. Kay ikaw bang pinakamagulangan sa inyo? Yes. So murag medyo same gyapon sa ko ano kanang ako gyapon ang magulang sa mga so medyo
pressure at the same time kay murag silbi ay kanang kibali imong imigsuon murag ikaw pud ang ginatan-aw nila ba. So dapat ikaw pud ang role model. For the last question, kanang since dili ra pud ikaw ang mo graduate as batch 6 no. Like do you have any kanang message nga maingon pod or masultin nimo sa imong mga kauban? Kung gusto sila nga mo-skill out o kaning parayan sila eskwela, good luck lang. Tens kung kay mo graduate naman may karon sa na year, congratulations kasi sa mga struggles o mga troubles this batch 6 nagpadayon lang gyapon ta bisan og daghan mga problems. So thank you General no. So it was indeed no fruitful kanang discussion and sharing pod sa iyang personal nga experience as kanang batch 6 learner, and si General di ay kay graduate na siya, so puhon po unta maka-find na siya og kanang trabaho no nga in which maka help pod sa iya sa iya as individual and at the same time for his family. So that will be all for our episode with General Toledo. Stay tuned for our next podcast with Night School program. Bye!